Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Nga di kita alang sa usa. Unsa? Mahimong sa sunod adlaw. Mubalik na ko sa Cagayan. Ha? Desidido ka na gyud nga adto magpa-assign? Nausa nang akong desisyon, Amy. Adto na ko dito manarbaho. Bisag dili ko musugot, mamugos gyud ka, Anton? Morning nga akong stepping stone para makabot na ko akong pangandoy. Ha? Stepping stone? Oh, Magbinugo gyud ka, oy? mahimo ba? Ay kung sige higiatak, nakaminos gi ka sa akong pagkatao da. Anton! Ikaw mo akong gihuna-huna. Mao nga gusto na ko. Dako kong pagsalig sa kong inahan. Wala ko mahimo. Kung mao gyud na imong desisyon. Naibaw ko sa imong tingwa. Gusto ko nimo ipasigarbo. Pero mituhop sa akong balatayan ang mga plano ni Mama. Busa utang buot lang. O baniuna ko sa ako karong pangandoy. Nahitabo lang gyud, Anton, nga nakatun ako sa paghigugma nimo. Hinungdan nga sabton ko ikaw. Dagan kayong salamat, Amy. Nga nakasabot ka sa akong tumong. Ang ako lang kung gikadlukan. Nga tingalig. Tingalig doon nakalay gilikayan. Hinungdan nga nagpalayo ka. Gili ka yan? Kinsa? Ang imong ex. Amy, asawa na siya sa kumangod. O gawas pa. Nga nung maglikay pa mo ko niya? Nga niya naman ka? Hinaot. Nga tinud-anay ang imong gisulti karon. Malipayo naman tingali si Sarah ba ni Mateo. O gawas pa. Pinangga kay ni Mateo ang bata. Busa di ko sila angay hilabtan. Maghimo kog akong kaugalingong kalibutan. O kung gusto kang makig-uban sa sudlan akong kalibutan, sabta lang yun ang akong mga pangandoy. Bogart, Ma'am, ngano ka? Ha? kay naunsam ko, ma'am. Mura manggog kag nagdali. Nagdalibid ako, ma'am, aron Oh. di ka masuko nga madugay ko. Lingkod ragod, Bogart. Ulingkod ko, ma'am. Lingkod. Ingon gani ko lingkod. Kulbaan ko ani eh. Ay, pwede ari lang kulingkod sa imong atbang, ma'am. Ha? Ano bang magpalayo ka man ako? Mukis niya ka na kung... Ha? Unsa? Unsa to? Tawa, ma'am. Joke na, ma'am. Joke na. Ano ba? Tarong, ha? Hindi mong ka ng kuhaan ba? Kuyawan ko, ma'am. Ay, kuyawan ko. Anong kuyawan ka man? Maigo pala ko silang paro ni mo. Tag-asra ba kayo na mong kuko? Masuod niya na sa kumata. Mabungi ko. Dali ragyod kaayo kang makarason, oy. Ma'am, sa may tuyo naman ako, ha? Milingkod na ko, oh. See? Nana ko si mong atbang. Ha? Nagtutok na ko si mong mata. Ikaw saan, nagtutok sa akong mga ngabil. Nya, ha? Sa pagtuon nimo ana imong ngabil. Wala. No. Ha? Ano, ma'am? Abigod nimo, Bogart. Kuan ba? Saman. May namatikdan ko nimo ning uwahing mga adlaw. May namatikdan ka, ma'am? Do na. Iyay. Ang saman, ma'am? Itimpla sa kog kape dito, be. Itimpla sa ko. Kalimot lang baya kog sugo nimo da. Hindi ka kibaw mo timpla, ma'am? Hoy! Karon dayon, Isabay amo na turong duha unsa man, ha? Karon dayon. Gusto ka mulupad ni akong kamot nimo. Ayaw. Karon Ah, dayon. Magtimpla ko kape para nimo. Lagi. Kaniyot lang, mama. Right away, my loves. Sa! Luoy, manggo brad na ko, Anton. Nga naman? Adto na siya trabaho layo. Dili ka na hinoon malipay nga wa na magsamok-samok nato. Dili na ko mahadlok nga iyang hilabtan ang atong anak. Patay jud siya Mateo kon ilabdan niya akong munika. Mupatay gyud kag igsuon, Mateo? Di jud siya patay. Pero patay siya kukumo. Ayaw pag-anad og panganti, ha? Labi na gid anang patay-patay.
Batay raman gud kumo na ko, Sarah. Adlok barok dugo. Unsa? Adlok dugo. Uyan, ayaw nagigop na ma'am ha, kay mapasok gid ka ha. Ayaw gid. Madaot na imong lips o imong dila. Higop ka na. Oh, ngano magbuhigop ko o mapasok ko, sakitan ka? Of course, Ah, because I care for you. ay, ay, ay. Napasok yun ko. Ay, galuod-luod ka man lang, Bugart, oy. Sa manis Kana, Bugart. Maunay gusto na kong pakigsultihan ron nimo. Mura manggod og kering ka na kaayo nako. Ngano man kuno na be. Iyay, si Nga ma'am. Ganahan man nga ang atong sultihan ka na atong sultihan. Ma'am. Kumaga ko. Ma'am, sapay, kinahanglan pa na imo na ipangutana, ha? Mukir ki ko nimo, ma'am. Tungod kay tiguang ka na god. Unsa? Suko ka, ma'am. Tiguang na gyud ko sa imong tan-aw, Bugart. Imo man gyud nang gibundak. Ha? Bisag tiguang ka, ma'am. Ay ginahinay ni imong tingog pa seryoso. Wa kay angay. Gananong ka kag serious ka? Kumingon sa kung batanon ka, samot ka kasuko. Di ba? Kay ikaw mismo na ibaw nga unsa na gyud ka. Unsa naman gyud ko? Unsa na ka? Sa kamatuuran ba? Kay ibaw na ka. Hoy, Bugart. Oh. Arong ka masayod, no? Oh. Wa bang ko masukoing nung tiguang, Bugart? Ana. Ayaw lang ibundak. Bitaw sa ma'am, no? Kabrutal sa nako. Sorry. Mauna. Sorry, I care. Ha? Di nagyug ko nimo masilduhan balik sa kabuan na, di ba? Kung masuko ka nako. Ayaw ka hadlok, Bugart. Ay kani. Dili man ko masuko ba? Ay. Pero, ingna lang nga, bit matured. Duta gini mo tingog, ma'am. Ay, Ang tinuod bitaw, ma'am, wa man ka matiguang. unsa? Unsa to? Mahadlok kong mutugan sa tinuod, ma'am. Di unya ka mo to og putbolon hinoon niya ko nimo. Sa tinuod, ma'am. Makapakirig ba magkasing-kasing, ma'am? Aguroy. Uy, Kuhito ito ka magis ko na Bugart, oy. Ha? Murag matakdan lang ko sa imong kaamaw. Unsa? Kuhito na nagkaka niya. Masignan na nila Doon, wala. doon, ikaw. Sabay. Agay, kabot ko na. Agay! Oo ka. Ha, mura ni Glasdick man akong kamot do. Igupa na ng kape, ma'am. Ha? Sakitan sa Osman? buhay ko. Osman? Ayaw. Ha? Murag nabugnaw na yung kape, ma'am. Lagi. Ay. Wa ka magduka? Wa man. Ngano? Gipulaan ka nagtinanaw nako. Imo na kong papaulion. Nahingawa lang ko nagtanaw nimo. Nga murag giburingan na ka sa pag-inatang nako. Mentras wa pa ko puli nga magsigitan tanaw sa imong naw. Wa ko bati og bored. Murag makapalit ko ron nimog durian da. Ngano? Niya ka sa Davao? Mangita ko sa karbon. Bisag asa, sa mall. Speaking of mall, mag-shopping ta. Ha? Oo, sige. Doon na kay kwarta? Giatagan ko mama dito pa mi sa airport. Ngano nga man na nimo ihatag nako? Saan mo na ko sa paghatag nimo nga imo kong gisugat og away. Inigo off na ko. Moderate sa mall. Lolo, ngano tawa man ka, Sarah? Nahimot lang kung nagtanaw ni mo nga na namin ka. Unya mo lakaw. Di man jugo ka mauoy. Unsa may din mo kamahuan? Ang lakaw good. Parehas ako Brad Anton.
kalit jud na ko isa ko tiil, oy. Wa pa manggug ka maanad, good. Ngano uwasab ko tudloy mama kanyadto, oy. Gatong gamay paunta ko. Kamao na unta ron ko lakaw. Di maning kamot gid ka. Gani, tanaw ko sa amin, iglakaw na ko. Maayo sa nang imong gibuhat, Mateo. Nga, magkatuon gid ka. Aron mamahimong normal. Kanang, Sara, kanang normal na ko ba? Mahimong, Nganong may hunong man ka? Unsay mahimong unsa, Mateo? gaoy, uwaw ko. Gusto magkakamahimong normal. Nganong mauwa man ka? Isulti. Suko, unya ka. Nga naman. Ngilad din na imong isulti. Di man, para nako. Kung mauna, lahos sa unsay imong unsa man, unsay mahimong Mahimo ba? Himo laing munyika? kung mamahimo ka na unyang normal, Mateo. Mahimong maghimo taglaing munyeka. Tinuod, Sara? Basta mamahimo kang normal. Pun-an nato ang imong munyeka. Guard! Guard! Lipay ko! Lipay ko! Lipay man ka, ha? Mayo ka dong kay lipay ka ako. Jud ngano man ka? Ingon man, Sara, kung normal na ko, among punan munyika. Ha? Unsa to? Ngano siga man imo mata, Bugart? Di ka to gisulti ni Sara? Sumbong ta ka? Ano ang gira dong unya? Kuan man gudong? Nakalitan ko pero tinuod imong gisulti nga misa si Sara nimo. Tinuod lagi. Dir mo? Kunan ni mo niga. Punan lagi. Giya sa doon ni mo ay. Pero unya pa ninyo punan kung normal na ka. Lagi? Sus, Ginoo ko. Hey, Alo, nganong make man ka sign of the cross, Bugart? I make sign of the cross kay unya pa may tabo sa buwan sa irog-irog. Ha? No sana man buwan irog-irog, Bugart. No sana! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!